Hi, kami. Hi guys, hi mga kaupa, majubuntag dijong tanan Lunes sa deron guys, October 20. Hi. Sabi mo istorya? Hello. Sabi mo istorya? Majubuntag. Mahaw na daymi. Among pamahaw kay itlog og pandesal. Bigkang precious itlog og saging. Hi. Sabi mo nga? Ngani mo? Sabi nga ni mo? Kita istorya Ngani mo? Sabi nga ni mo? Apelido na laman lang. Hello, tita Ninang Mon. Sumasama mo na si Cherlan. Bugno na po yung panahon diha. Hello ni Mami Ninay. Kaya tuwa nag-tour sila sa Mami Ninay. Hello Mami Ninay. Nag-tour day ka Mami Ninay. Sakay day kag tourist bus. Diya. Hello, Lola Yuning Ayop. Musta man mo da sa Italy. Mami La Sherry Ulrich. Hapit na day December. Hello kay Lola Lydia. Uli day mo pohon. Kay Lola Helen. Hello sang Lola Lydia og ni Lola Helen dali. Hello. Lola la. Ay Lola la. Ay sa Lola. Hi. Kabe Lola. Ngabe? Lola. Ay mga lula og mga lulo dali. Ito Lola. Ano? Hi mga lulag mga lulo kay manan araw ba na sila sa vlog? No, init na. Diya, hello ninjong tanan. Dali, hello ninjong tanan. Sawa ma-mention. Hello, Ate Mers Balos in Korea. Daghang salamat sa kanunay pagsumbay. Sa uban pa diha, ngawa na mo na mention. Sa mga taga precious ron guys. Saya sug Mindanao. Sa taga Bismin di ay. Kumustahan man mo diha, bangon lang gihapon pati Cebu. Si Precious Dairon guys, kuan na si Jaron. 19 man na si Ja. October 20 man ron. Pero unja pa si Jang alas 12 mo kompleto kay. Alas 12 man na Precious di anak sa udto. Ay, saan ni ngab man? Tiwa sa rin mo kan net. Tiwa sa. Kangan. Tiwa sa na imong birthday nga with turmeric. Loy man pag mamainit ang jaway pares, paim na nalang po sang imnon. Ha. Bahal na? Bahal din na? Ma'am Bernardita Pormsma, kamusta man mo diha? Hapit na dahi pag happy Halloween pa dahi, di pa dahi Pasko. Hi kay Ate Lucy. Uy, napaday si Lola Lucy Hitter, no? Sa Hawaii. Muli ra ba kuno pud sila nak next year 2026. Ja, hi di ay sa mga silent viewers diha. Kanang kay ba ko nga daghay manan-aw nga di mo comments kay well nagplay ang vlog inagtanaw na nanay mga nananaw pero way comments. So, shout out ko rin diha sa mga silent viewers. Namahaw na ba mo guys? Unsa may jung pamahaw karon? Hello Ma'am Sara Laila Anne diha sa Bahrain. Kisa man tong cellphone. Ikaw? Ma'am Berna Mendoza. Hello. Abagada bi. Uy. Ka. Da. Auntie Myla Hinampas na Astag Bilaran. Ha. La. Ma. Na. Nga. Pa. Sa. Ta. Wa. Ya. Magsita tayo day guys, gikan na day sa palengke kay ang palit siya dyan o kuan gamay nga pansiton kay di dyan na sa pwede di magpansit basta ingaron ka 20th of the month magpansit na pod Nagtus Plaza panahon na rin guys usok adyong mga ubo og sipon kalo sino madyo galimi kay wa may mga hilanat at uban may mga hilanat. Si Precious ang manala mga ipainom kalabo kanunay buntag hapon mintahan alam man pod kay wala jud sa masig ubo kay
duha pa bazak na sa kasimana gi ka nag-inom ng antibiotic jag among ibalik sa pedya among inom na pud nag-utro nawawa naman pus kalabo murag kuno siguro pud sa panahon siguro pud ba kay uso jud ron nga sig-uwan nay panahon nga mo init kaadyon sa nagkatagtaan mo bonat na pag-uwan kapalis nga na way kuan na panahon ron ina han ginagtak magkadali na ina na kay mo gawas ta gawas mo batas init kadot labunin silang si adlaw dali na kami pusta tayo nag-inom-inom po mig limonsito. Ada yung vlog. Agha yung vlog. Das ng agi guys. Wa man hinuoy nagsugo na mo nga magkalisod-lisod mi. Pero igo ra ko ning pasabot sa ahang buot ipasabot. O kasi itong kasabot. Hala pagbagot-bot laman mo diha. Ay, isa man na. Ha? Gulay? May utang naghano? Katon ito sa gawas. May utang naghano? Tindahan? Mo nila man na yung buwak na nabili mo. Init na pod ni guys. Anja mo kalit na po ni bunag. Pero arang napukan na. Kay nag-uwan man. Gapon. Isa na laman ay kabakanting luti dani. Niso daraman mi guys na may alindahaw. Init pero na alindahaw. Na may alindahaw. Basta na raban ta init pero baga pag dagom. Sayang nga oy. Hadit rami na wala mi na ko ani. Sa init wala mi na takdapi. Pag ano pud kadug dagom pero nay adlaw. A few moments later. Nag-andam na sa tay guys sa isang pansit. Pansit ni tatay nga daghan kaadyung gulay. Magliporyo. Only poryo. Hindi na maarang sa kaha. Gulay na naman ni kanan. Ano na butang yung pansit? Ano po dala? Ano po dala? Awas sa kaha. Wa jud marang sa kakaha guys. Maong gibalhin dari. Kay ning awas man kay daghan magulay. Daghan pagulay kaysa kanton. Lagi ko no. A few moments later. Ni gulay ning ka-precious tayo. Mangita na pa na gulay. Da guys, mura ni among paniuturo pansit. Jaman mas precious. Naunta. Naunta. Pujuk. Ngayon.
Ito. Pancit. Pila na mo edad? Pila mo edad? Pila mo edad? 1. Ikaw to. Sa Zegulay, Tagaig beans. Chicken pod. Chicken apa? Basta Lunes guys, na doon nasta tayo kay kuning man. Nakonta. Home na? Karot. Ang karot. Kemudian Beans. Tuna. Karot. Chicken. Ako mo ka ng chicken. A few moments later. Every night in my dreams, I see you. City Cafe na day guys, nakatugas special sa manaming panihapon. Si tatay po no, kay pag magpanghayhay kay ang lagi sa tubig nga wawa. Ladi kay nagas mo mananaw sa tubig. Kaya kamulo pang silhig sa basa ba rin sa
ko nakatuka, iwa man natuka karong palit, sige ra magara-gara. Kung nakatuka na rin palit, hindi na ko na natuka, mga alas 9, alas 10 nga na. Kung man katuka, tuog na. Nakahaman na dahil sa tayo upang hay guys, nakahaman na po si Jaghipos itong mga basa atong sahog, kay nanawad man lagi pong tubig, kay lamang may agas pa. Malayang buhaton, hindi apadong na po mong higda. Kay uma, sa doon na po paningkakay. Kinabuhing maningkakay, kaya hindi maningkakay na, di wajikan on. Daghan katong salamat dahil sa nananaw sa ang video das last nga vlog. Daghan po katong salamat sa inyong mga tambag, labi na ni Timers Balos in Korea nga tag-as ka doon si Jang mensahe, kaya nakarelate dahil siya sa sitwasyon po namo. Nga doon salamat din mo lagi laban lang dyan kaya saan taman kita raman dyan ato mang pening kagustuhan mo nang maning kamot dito dani, maning tiil o maning kakay. Laban Japan o laban Pilipinas di ay, kaya di man Miss Philippines. Precious na hinanak na dyan. Wala lang magdini mo mata kay makamata ra po ni kay magduwa-duwa dugay na pamatog o balik. Wala lang ma-strip ni dyan katog kapoy ni dyan kay ganyan uto at dyan siya matog. Sige ra duwa-duwa dari. Kita-kit sa punta po sa vlog guys, nanapay ka content. Salamat ninyong tanan. God bless us all always. Peace be with you all always. Buyers.